ug ang akong babamulitok sa imong kadayganan. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Nga alang ka nato, isunay ug isakit. Dali kamo magsadya kita sa Ginoo, maninggit kita sa kalipay sa Dios nga atong manluluwas. Uban sa mga salmo, maninggit kita sa kalipay nganha kaniya. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Alang ka nato, isulay ug isakit. Kay Dios nga dako ang Ginoo, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Dios. Naasa iyang kamot ang mga kautlanan sa yuta, ug ang mga kahitasan sa kabukiran iyaman. Dali kamo simbahon ta, si Kristo akong Ginoo. Nga alang ka nato, isulay ug isakit. Iyang dagat ug siya gayoy mibuhat kaniya, ug ang kamad-an gitukod sa iyang mga kamot. Dali kamo atong simbahon ug manghapa kita, atubangan sa Ginoo nga mibuhat kanato. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Nga alang ka nato, isulay ug isakit. Kay siya gayud ang atong Dios, ug kita iyang lungsod ang mga karnero sa iyang palon. Sa kapatan katuig isulayan ako nining kaliwatana, ug miingon ko kanunay silang nahisalag sa kasing-kasing. Wa magila sa akong mga dalan. Dali kamo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Nga alang ka nato, isulay ug isakit. Sa ingon na numpa kusod sa akong kaligot-gut, nga dili sila makasulod sa akong pahulayanan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen.
Dali ka mo simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Naahalang ka nato, isulay ug isakit. Ako karon masulubon, nga kanimo nagsudon, na wala ka masayo, sa gibuhat ko karon. Ang imo mang kasalanan, maoy akong hipasan, ug hibaon sa lubnganan, aron ka Manglingkod. Nagharong ang mga hari sa Yuda, ug ang mga punuan nagdungan sa paghugot. Batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Nganong nagahubang kanasuran, ug ang katawhan nagpalandog mga kawang. Nang harong ang mga hari sa Yuda, ug mga punuan nagdungan sa paghugot. Batok sa Ginoo, batok sa iyang Kristo. Lugtion nato ang ilang mga talikala, ug ibalibag talayo ka nato ang ilang lukong. Ang napuyo sa kalangitan ngang yamid kanila, ug ang Ginoo nangantalita kanila. Nagsulti kanila diha sa iyang kasuko, ug diha sa iyang kapungot nagpaukyab kanila. Ako hinunuag ipabarog niyang hari, ibabaw sa santos nga bukid magsasangyaw sa iyang gimbutan.
Ang Ginoo miingon kanako, anak ko ikaw. Karong adlaw anak ko ikaw. Pangayo gihatag ko ang mga nasud nga imong kabilin. Panagiyahi kini hangtod sa kautlanan sa yuta. Harian mo sila diha sa barang nga puthaw. Daw sundang mamimikpik pusgayon mo sila. Ug karon mga hari sabta ninyo. Upapantun kamong na naghukom sa yuta. Alagari ang Ginoo diha sa kahadlok. Nagakurog pagsadya kamungan kaniya. Hikat uni ang kapantunan kay tingalig masuko ang Ginoo. Ug malaglag kamo gikan sa dalang tarong. Unsa kalit mo sila ubang iyang kasuko. Ulahan ang tanang na nagsalig diha kaniya. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon. Sa katuigan nga tanan. Amen. Nang harong ang mga hari sa yuta, ug ang mga punuan nagtungan sa paghugot. Batok sa Ginoo ug batok sa iyang Kristo. Bahin-bahin nila ang mga saput ko, ug ang akong bisten ilang giripahan. O Diyos ko, linia ako, anong ibiyaan mo ako. Layo sa pagluwas mo ang mga pulong sa kasalanan ko. Diyos ko, nagtuwawan ako maadlaw ug way mamati. Magabi ug di ngani sa akong kabuang. Apan ikaw o dinaig sa Israel, nagpuyo diha sa santos nga dapit. Nilaon kanimo ang among mga amahan. Nilaon sila ug ikaw miluwas kanila. Dinha kanimo milaom sila, ug wa sila maulaw. Ako hinunua ulod ug dili tao, tinamay sa katawhan ug sinalikway sa lungsod. Ang tanang nagtan-aw kanako, nangyamid kanako.
nagbugal-bugal sa pagsulti, nagyango-yango sa ulo. Milaom siya sa Ginoo nga sa gawon niini, nga muluwas kaniya kay nahigugma kaniya. Ikaw ang mipagula kanako gikan sa tiyahan, ang kalauman ko gikan sa dughan sa akong inahan. Gitugyan ako nimo gikan sa pagkatao, gikan sa tiyan sa inahan Diyos ko na ikaw. Hayaw palayo kay duol na ang kasakit, ugway laing magatabang kanako. Gilibutan ko daghang natinga baka, tambok nga mga turo nagapiit kanako. Ilang gibuka ang ilang baba, daw liyon nagsubad ug nagmug. Ingog tubig ibubo ko karon, ug nagkatibulag ang tanan kong kabukugan. Ang akong kasing-kasing ingon og talo, nga nagatunaw suod sa tiyan. Mituskig daw ko ng akong puso, ug ang akong dila mipilit sa kong ngingag-ngag. Ug ngadto sa lapok sa kamatayon, gitaral mo ako. Kay gilibutan ko daghang iro, gipiit sa nagbuhat ug dautan. Gilagpasan nila ang akong kamot ug tiil, giihap nila ang tanan kong kabukugan. Apan sila nagasudong lamang ug nagatutukan ako. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko, ug ang akong biste ilang giripahan. Ginoo, ayaw ipalayo ang imong panabang, pati man ang paglaban kanako. Saggawa gikan sa hinagiban ang akong kalag, ug gikan sa mga iro luwas ang akong kinabuhi. Luwas ako gikan sa baba sa liyon, gikan sa sungay sa bakang ihas, iiway king kabus. Himaya sa mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Dibahin-bahin nila ang mga saputo, ug ang akong biste ilang giripahan.
Nakibisog ang naghinam-hinam sa akong kalag, ug naninguha ka na kog dahutan. Ginoo, ayaw ko badlo nga diha sa imong pagsilaog, ug ayaw usab ko kasabi diha sa imong kaligut-gut. Kaya nimong mga udyong mitaroy ka na ako, ug magahi dinhi ka na ko ang imong kamot. Walay maayo sa akong unod, tungod sa nagharong imong kaligut-gut. May kalinaw sa akong kabukugan, tungod sa akong kasalanan. Kaya nga akong kadautan nagtamak sa akong ulo, ingon og dakong karga nagabukat sila kanako. Nangadunot ug nangalata ang akong kasamdan sa akong kabuuan. Alaot ug masulubon sa akong paglakad. Nayugot ako ug nahiubos gayon, mituwaw ako gikag-ago sa akong kasing-kasing. Ginoo, sa tubangan mo ang tanan kong pangandoy, ug ang akong abuo kanimo wa matago. Nagumpok-umpok ang akong kasing-kasing, wa na ko'y kusog. Hawa na sa kahayag kining mga mata. Mga higala ko ug kasilingan na nagbarog at bangka na ako. Ang mga suod ko kaniadto na nagbarog sa layo. Nakikisog ang naghinam-hinam sa akong kalag, ug naninguha ka na kog dautan. Nanulti ka kawangan naglaraw ug limbo. Ako hinuon daw bungol wa mamati, ug ingog amang wa magbuka sa akong baha. Kay gilauman ko ikaw, Ginoo, ako paminawon mo, ug dili magpalabig kalipay ang mga kaaway ko. Samtang nagdudalin asang akong mga tiil, sila nanultig dakong butang bato ka na ako. Kay nahimong andam ako alang sa lapdos, ug ang kasakit kanunay niya sa akong atubangan. Sa pagkamgo ko sa akong kadautan, ug sa pagpalandong ko sa akong sala.
Apan ang mga kaaway ko buhi ubas kog labaw kanako. Ug napilo-pilo ang nagdumot kanako. Ang tigbalos ug dautan sa mga maayo ng libak kanako. Kay nagsunod man ako sa maayo. Ayaw ko biyai Ginoong Diyos ko, ayaw pagpahilayo kanako. Dali sa pagtabang Ginoo akong manluluwas. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Nakibisog ang naghinam-hinam sa akong kalag, ug naningo ka nako dautan. Gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo, ingon nga Pangulong Pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tolda nga iyang gialagaran, kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tolda, ug pagsulod sa makausa, ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit. Wala siya magdala sa dugo sa mga kanding, ug sa mga nating baka, aron ihalad. Kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo, ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan, nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka, ug ang abo sa sinunog nga nating baka, isablig ngadto sa mga tao nga dili hinlo, sumala sa seremonyas. Ug naghinlo kini kanila, pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila, sumala sa seremonyas. Sanglit tinuod kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo, pinaagi sa walay katapusang espiritu. Gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan, aron kadtong gitawag sa Dios, makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man ang nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nilang samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin dunay testamento, kinahanglan matuuron nga namatay na ang naghimo niini, kay walay kapuslanan ang testamento, samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini, inig kamatay sa naghimo.
Busa binsan ang unang kasabutan, guyunan, pinaagi lamang sa paggamit og dugo. Una sa tanan, gisulti ni Moises ngadto sa katawhan, ang tanang mga sugo sumala sa balaod. Unya gikuha niya ang dugo sa nating baka uban sa tubig, ug gisabligan ang libro sa balaod, ug ang tanang mga tao ginamit ang esopo og delana nga eskarlata. Mingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugo sa Dios nga tumano ninyo. Sa samang paagi, gisabligan usab ni Moises og dugo ang tolda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo, ug walay sala nga gipasaylo gawas kon giluulaan kinig dugo. Kining mga butanga nga mga halad ni atong atuas sa langit, kinahanglan hinluan ni ining paagiha. Apan ang langit ng mga butang, nagkinahanglan og mas maayong mga halad, kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit, nga hinimo sa mga tao, nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang Pangulong Pari sa mga Hudiyo, musulod ngadto sa balaang dapit, matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kay magantos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunuan nagpakita siya karon sa makausa, ug tapos ni ana, hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga nagbuhat niini. Sama siya sa kordero na dinala sa nakikihawanan. Siya lamang nagkahiyon, uway tulong sa sayod siya nasa atong sala, mauri nagkainon. Siya nasakit, kita ang naayo, ato ang kinabuhi, iya ang kamatayo. Apan sayo siya nasa atong sala, maui nagkainon. Siya nasakit, kita ang naayo,
Gikan sa Katisismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung buot kitang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglang mobalik kita sa karaang sugilanon sa iyang pasiuna didto sa Ehipto. Gisugo ni Moises ang isakripisyo ang karnero nga walay mansa ug ibisbis ang dugo niini sa pultahan. Kung pangutan-on ta si Moises ug unsay gipasabot ug unsaon sa pagluwas sa tawo nga way kalag pinaagi sa dugo sa mananap nga sa mga magtutuo ang ganghaan sa templo ni Kristo. Kung buot pa kamo magpamatuod sa gahom niining bililhong mga dugo, hinumdumi diin kini gikan. Giunsa pagpabuhagay sa dugo gikan sa kiliran sa atong agalon nga diha sa krus. Gisugid sa ebanghelyo nga sa dihang patay na si Kristo nga nagbitay sa krus. Usa ka sundalo miduslak ug bangkaw sa kilid ni Kristo. Gigunob niya ang paril sa karaang templo ug nakaplagan ko ang bahandi nga karon ako nang naangkon. Mauusab ang karnero. Ang mga Hudiyo misakripisyo sa biktima ug ako ang naluwas. Ug mibuhagay sa iyang kilid ang tubig ug dugo. Ayaw palabya mga hinigugma, kining misteryo sa pagpanumbaling. Aduna pa'y tinago nga kahulugan nga karon ako nang ipadayag kaninyo. Miingon ako nga ang tubig ug dugo nagtimailhan sa bunyag ug sa santos nga Eucharistia. Gikan niining duha ka sakramento nahimugso ang Santa Iglesia. Gikan sa bunyag ang makalinis nga tubig nakahatag og bag-ong pagkatawo ug kabag-uhan diha sa espiritu walay kalag. Mutubag si Moises nga ang gahom sa pagluwas wala sa dugo sa mananap apan anaa sa dugo sa Ginoo nga gitimailhan niini. Niadtong panahona sa pagkakita sa anghel sa kamatayon sa dugo diha sa ganghaan. Wala siya mangahas sa pagduol, ilabi na kaha nga dili magpaduol ang yawa sa iyang pagkakita sa tinuod nga dugo diha sa baba. Santo ug kabasko gikan sa bag-ong Eucharistia. Tungod kay ang mga timailhan sa bunyag ug Eucharistia, mibuhagay sa iyang kilid. Maingon nato nga gimugna ni Kristo ang simbahan gikan sa iyang kilid, sama nga si Eva gikuha gikan sa kilid ni Adan. Gipasiunhan kini ni Moises sa iyang pagsugid sa sugilanon sa tawo nga miingon, kini bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod. Sama nga ang Dios mikuha og gusok gikan sa kilid ni Adan alang sa paghimo sa babae. Mauusab si Kristo, mihatag kanato sa dugo ug tubig gikan sa iyang kilid aron pagtukod sa Santa Iglesia. Gikuha sa Dios ang gusok sa kilid ni Adan nga natulog. Sa maong paagi, gihatag ni Kristo kanato ang dugo ug ang tubig human siya mamatay. Nakasabot na ba kamo giunsa paghiusa ni Kristo ang iyang asawa sa iyang kaugalingon ug unsay pagtuo nga iyang gihatag kanatong tanan? Pinaagi sa maong pagkaagi, kita nahimugso ug naalimahan sa mga gialimahan sa banay ang iyang anak sa iyang kaugalingong dugo o gatas. Si Kristo usab sa walay hunong nag-alima sa iyang kaugalingong dugo sa katawhan
nga iyang gihatag kag kinabuhi. Dili pinaaging bulawan kita gitubos, kang kinsang bilimong puno. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo, kansang biliway sumo. Dugo sa tosako, limong kasalanan. Makahimo na pagdugo sa ang dugo ni Kristo, Diyos sana. Mo'y nahugas ka nato sa mga sala. Lubos sa puso naway duling kasalanan. Pinaagi niya kita'y kanan, makahimo na pagtuo sa wala kalingkawasa sa Diyos ang iyang bugtunganan. Inumunuwa iyang itugyan alang sa kaluwasan na atong tanan. Ang akong sala, Ginoo, wagtagan, tungod sa kaluoy mong way sama. Naghasol ka nako ang mga dautan, nga nabuhat ko sa imong atubangan. Diha sa sala, ako gipanamkon, ug gipagkataw sa salawlikon. Ang imong hukom makiangayon gayud, ang kadautan ko dili ko ikanimod. Gamon mo nga magmatinudanon ang kasing-kasing ko nga dautan, ug maputi sama sa niebe kay gihugasan mo man. O Ginoo, buka ang akong mga ngangawin, ug ang akong baba mulitok sa kadaykanan mo. Luwas ako, Diyos, akong magtatawa, ug ang akong dila magmantala sa kaayo mo.
mong sakripisyo. Ug ang halad nga sinunubalibaran mo. Ang akong halad Espiritu nga mahinusulo. Ayaw tamaya ang pagkamapaubsanon ko. Sa kaayo mo panalangini ang imong lungsod. Mga paril sa Jerusalem pabanguna pag-usap. Kay gidawat mo na ang hugos kong halad. Kasing-kasing masulubon halad ko sa imong altar. Madungog kong singgit sa kalipay ug mabuhi ko. Kay giligon mo ang akong dughan ug espiritu. Ang imong hinabang ug kalipay dili gayud mawala. Ug pabalikon ko kanimo ang makasasala. Maluoy ka kanako, O Ginoo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon. Sa katuigan nga tanan. Amen. Wala palingkawasa sa Diyos ang iyang bugtunganan. Inunuwa iyang itugyan alang sa kaluwasan na atong tanan. Si Jesu Kristo mipakita sa iyang gugma, halang kanato, ug mipalingkawas kanato sa sala, pinaagi sa iyang dugo. Ginoo nakabati ug nahadlok ako, ug sa kanunay buhi ang imong binuhat. Sa mga katuigan nimo asiyang inila, ug sa imong pagkasuko hinumdumi ang kaluoy. Ang Diyos mo abot gikan sa habagatan, ug ang balaan gikan sa bukid paran. Gitabunan ang langit sa iyang himaya, ug puno sa iyang pagdaig ang yuta. Nagasidlak sa kahayag may sungay ang iyang kamot, diin nagtago ang iyang kaligon.
Ikaw migula alang sa kaluwasan sa imong lungsod. Luwas sa siha pinaagi sa imong Kristo. Gitigbak mo ang Pangulo sa dili makidiyos. Gihubuan mo ang iyang sukaranan hangtod sa liog. Ako nga namati hilabihang kalisang ug nanguhuro. Papahulay ako sa adlaw sa kayugtanan, paadto sa lungsod nga tiunay. Ang Ginoo mohimo sa akong tiil nga daw sa mga lagsaw. Mananaog ako nga nagaawit niining salmo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Si Hesu Kristo mipakita sa iyang gugma, alang kanato, ug mipalingkawas kanato sa sala, pinaagi sa iyang dugo. Ang imong krus among gisimba, ang imong pagkabanhaw among gihimaya. Tungod niya ng kahoy, misulod sa kalibutan ang kalihay. Daiga Jerusalem ang Ginoo, daiga ang imong Dios o Sion. Ay ang giligon ng mga trangka sa imong mga pultahan. Iyang gibindisyonan ang mga kabataan mo sulod kanimo. Siya nagbutang og kalinaw sa imong kautlanan, ug nagtagbaw kanimo sa tambok sa trigo. Siya nagpadala sa iyang pulong sa yuta, ug tulin nga midagan ang iyang pulong. Siya naghatag og niebe sa maog delana, nagsabwag og yamog daw abog. Iyang gilabog ang yelo daw tinipik nga pan. Atubangan niya ng katugnaw kinsay mula hutay. Ipagula niya ang iyang pulong nga nagatunaw kanila. Gipahuyok niya ang hangin, nagbaha ang katubigan. Siya nagmantala sa iyang pulong kang hako, sa paghukom niya sa Israel. Wa siya magbuhat ug ingon sa laing nasud, ug wa magpahayag kanila sa iyang hukom.
maya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ang imong krus among gisimba, ang imong pagkabanhaw among gihimaya. Tungod niya ng kahoy, misulot sa kalibutan ang kalipay. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad. Magamhanan siya o pasidunggan pag-ayo. Daghan ang namahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway. Ug dili na kinihit surag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mang makita katong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Si Kristo nagmasinugtalo, kung siya minawat sa kamatayon sa krus. Dugay na kung nangandoy nga magigsalo kaninyo, sarili pa ako paantuso. Malindag Palero. Ang Diyos sa Israel, kay ang iyang katawan may kagawasan na karon. Iisa niyang usa ka manluluwas, kaliwat ni David nga iyang sulugo. Maukining iyang sa dugayng panahon. Pagpalingkawas kanunay sa iyang mga ulibon, ang buo
anak sa balaan nga Abraham. Kung ikaw bata pagkatawong propeta sa langing halando, ikaw nagalakato na kaniya pagsangyaw nga umaabot na siya. Aniya ng kapuntaw sa iyang nga mo silang ubangan kanatong tanan nga nakuyo din man sa kamatayon iyang lamdagan ang atong dahalan aron kita maglakat nga malinahon. Dayon ka ang imo, ang Diyos sa Israel. Dugay na kung nangandoy nga magigsalo kaninyo, sarili pa ako paantuso. Katiling ba ng pag-ampo, alang kanato ang manunubos namatay, gilubong ug nabanhaw, uban sa timos nga paghigugma simbahon ta siya, ug atong ampuan diha sa pag-ingon, Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-i kami. Kristong magtutudlo, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus, nagmasinugtanon ka hangtod sa kamatayon. Tudloi kami pagsunod sa kabubuton sa Amahan, diha sa tanang butang. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo among kinabuhi, gilumpag mo ang gahom sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon sa krus. Himua nga kami mamatay uban kanimo, aron mabanhaw kami uban kanimo sa himayang dayon. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo among hari, nahimo kang sinalikway, og ubos pa kaysa tawo tungod kanamo. Tudloi kami sa imong pagpaubos, nga maoy nakaluwas sa kalibutan. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo among kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa dakong gugma, alang kanamo. Tudloi kami pagpakita sa imong gugma, alang sa among isig katawo. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo among manluluwas, diha sa krus gigakos mo ang tibuok panahon ug kalibutan. Hiusaha ang tanang nagkatibulaag nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. Ginoo, kaluy-i kami. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagko, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo. Ug dili mo kami tukyan sa pagsulat, inunwa sa kami sa dapat. Magampo kita, ginuutagda, kining imong banay, kaya lang kaniya, ang gibudian nga sa Jesucristo, wala magduha-duha pagtugyan sa iyang kaugalingon, sa kamot sa iyang mga kaaway, o pagsagubang sa mga pag-anto sa krus. Siya nagpuyo og naghari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Daygon ta ang Dios. Salamat sa Dios. Maayong buntag ka na tanan.